So kana man gud day is nag-comment siya na day ang iyang giingon mo gud tatay is wala na mapala si tatay kay lagi tiguwang na so marag wala pag-asa sa vlogging ba dayon ang gusto pa jud niya may pagmatigi na lang so ina nga words ba di man gud na siya pwede banggit nga words day so mo na ako day naglagot ko sa so ako ikaingon ana no kung kinsa man kang first kasi ni Tasa dara nga nag-comment ni tatay ana may untag ikaw na lang unang matigi kaysa ni tatay kay ngano man luoy pud kay si tatay day nga imong inanaon nga naning kamot nagali na nagtuo mo day karon day kung kanang idara ni tatay karon mga play nagtrabaho sa Pilipinas nagtuo mo day ug dawaton na siya day maskin mga play pa na sa tatay janitor sa mall or janitor sa mga restaurant di na dawaton nagtala ko ni tatay day nasakitan ko day baday kay ngano luoy kintang tatay day nakabasya siya na nagluha naghilak di ko maglagot kinana nga mga basher day ay day ngano manghilabot man jud mo especially sa mga tiguwa nga mga nag-vlog ano inyo manghilabtan nga nining kamot man na sila para na sila income ug gawas pud ana dili pud kamo ang mosweldo sa ilang ano ikasakit man anyo kung wala mo nindot nga ika-comment sa tawo ayaw na mo pag-comment no ako nainit akong ulo ani ba nainit naglagot ko sa nag-comment ani